to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Loda, kuya. Ay, makuhimo ka mga. O ah. Ayun ang brown. Sige, mga bata oh. Nanay, ikot na sa gawasan ba? Sasakyan lang, sasakyan. Sasakyan. Langit. Mas, abay ko ka. Ay, ko dapat na malo. Ikaw tayo dibidisin ko. Dapat na ko ni. Yung manghod sa bakon. Uy! Ako ka ni. Siapa di kasay? Ako sakay. Atop na kayo. Libre. Ilisod mo na, sneaker na ito eh. Siapa kan ni kuano ni? Mau kan sendiri langsung busuk apa dia? Bisa tinilog. Ako rin. Sige, bro. Pay po lang kamera oy. Hi kayo. Hi everybody. Hi everybody. Gana kami. Hi guys. Shout out. Kami Malbas. Oh, Man. para ka na may
Ang bakit ay?
Ay, makuhin mo ka mangat. O ah. Ayun ang brown. Hindi na. Sige, mga bata oh. Vanilla! Down!
Dua, one, two, one, two.
Janet ni kuan. Boy na mo si Janet.